Gabiin naman di eh. Pateng si talat kagabiin andre. Ako'y nabangon ko may napatingin. Nausalan man na. Gusto mo nagkaputi di oh. Wala white lady. Tayo kaputi. White lady. White lady yun. White lady yun. Wala katindo oh. Mayo ni kani nakakuan ko, nakakamera. Kini kamera ko. White lady. Tira mata ko. Oo, katindog ra. Nanan man eh. Si white lady oh. Wak. White lady juga kayo. Karon po kita ani. Pinsa ni maragabalo di eh. Main na nakakamera ko. Nahala. Nara siya oh. Nara. Talala mulakaw. Mulakaw siya. Hala na puting puti kayo. Magani si Jongjong Mili Vlog rin naka video gyud matay kadugay na nako dire sa kalibutan karon pa ko kita og white lady. Hoy, unsa may tuyo nimo? Ano man ka nga dili man nimo ipakita imong naong nitago man ka nang kahoy. Hadlok-hadlokon be ta nimo oy. Tuo kag madlok og multo. Di ko ko la. Hala. Nagbalin-balin mo noon. Nabuang na neron. Nga nanindog naman ako malibo. Hoy, pwede kang mag-atubang ka nako. Pwede ba mo atubang? Guys, kini dili jud ni edited jud ni. Tinuo jud ni nga multo. White lady oh. Pi ato ni padulan ato gamay. Oo, tara oh. Ha grabe. Multo gyud na bay. Hala. Sa kadugay na ko nakpuyan ni kalibutan. Karon ba ko kitag multo? La, wala. Uy, asa naman to? Uy, tara. Hala. Magdala kong ispat diri. Hoy. Tubang. Hala. Wala lubod. Asa man katok padulong. Nawala ano yung diri. Kahadlok pa yung kalakihan ni. Asa na makatos siya. Matay makaton betul di kalas ng kalakihan noon. Asa naman kato. Murag tuag ito atong naibalay ba. Wala na gyud diri oh. Hala. Abul naagyo na diri sa akong kilid noon dagway. Asa naman ka to? Wala jud diri. Nana ka diri ani balay. Kini dugay. Purag naag yun ni diri. Wala diri na yun ang sulod. Nino, tara. Hala. Nagpakilid oh. Mao na gina nagputi. Mao gyud na ganiha. Hala. Oh. Grabe sa white lady. Tara, ni balhin. Hala. Tara. Hoy. Tubang. Lain na ano. White lady. Wala, nibalhin sulod. Hala. Taas og buhok, di makita ang naong. Hoy, pakita imong naong. Hoy. Di makapakita imong naong. Wala.